Laaya ni ay. Paita ning wa tay uyab uy. Ihaya sa uban ay makadawat og flowers. Buwak. Flowers, buwak ba naman, parehas ra to. Flowers, chocolate. Ayahay kay sila. Ako tanan ni wa jud nadawat. Okay ra tatong kanang cream silk lang. Kay buhaghag kay kog buhok oh. Kundi keratin. Ay. Grabe. Swertihan na yung uyab ron ay. Swerte kay ba? Samot nang kita ko sa Facebook, pati nang daghan nang nakadawat og mga chocolate, flowers. Nya kita ni way uyab. Nga. Ay. Unsa kong buhaton ay para lang malingaw ko ba? Mahappy lang ko. Grabe gulan ako ron ay. Basta makakita ko na uyab ba, maglagot ko. Maghuol ko nga wa kasabot. Lamay kay pambugnoon unsa na or katulaki karatehon. Sus. Ay. Nga di ko dapat buhaton. Uy, sana all. Gihatagag tublero no, hasta flower. Sana all. Ay, ay, anak di ay. Moduol ko nila didto. Paasip ko ng uyab ko ng laki ha. Dapat magbuwag na sila. Uy, kay gusto kong samok. Gusto kong gubot ba? Dapat walay mag-happy-happy ron kay ako kay nag-gool man ko. Dapat gool po na sila. Gago! Happy ra ka anak, kay pasensya na kay kalabwa kay mao na ako ang makaya ba nga kanang mahatag nimo ba kay paita naglisod Mabalo ka lab. man. Sa guwa pa kay ihatag. Okay ra kaayo oy. Long as love ko nimo. Sana na meaning ang flowers sa tulo. I love you. Padong naman ni laos lab oy. Ay, siyempre kay ganihar man ako gikawat to silingan. Padong na laos murag ani ko yung gugma madugayan lab. Dili Padong oy. laos. Dili mahitabo malaos, malaos man ang buhok pero ang akong gugma nimo pero gyapong presko. Sana all. Ay, I mean, Kanihara mo ba si pangita nimo lab? Naa day ka diri lab. Uh-oh. Nag-date ka sa laing babay? Grabe lab. Ngani ra kadali lab. Unsa? Kinsa ka oy? Niyabag. Asawa ko niya. Asawa? Oh, anak na to lab. Sige naghilak dito lab. Kasi ang pasugot kay kagpalit og diaper ngano wala magakabalik kanang dugay magakabalik. Mao day kay gadate-date ka niya. Uy, lab. Hoy, wait sa. Sure ka? Sure ka nga naamoy anak? Oo, tulo ka buok. Tulo pa gyud. Oo, tulo. Unsa man ni lab? Lab ay tuo anak. Lab pod yung tawagan? Mao day lab kay lab mo di mo ang tawag niya para di ka masaktan. Magaling kang kupal ka. Hindi masakpan. Wa jud lab, tinud-an na lab, wa jud ko kaila nang nawa karon pa ko kakita na bisig nakabuhi na gikan mental. Gitagaan pa jud nimo siya tubleron may na lang. Kaya ako gitagaan ko nimo nga katong mahalon nga chocolate hasta katong flower nga tag 15. Mo di ay. Lisod man gani ko nya tag 15 ang Mo di ay. Mo di ay napadong na ni Laos. Basin siguro imo na inibot nimo sa kilid-kilid guro. Dili oy. Samuha nang tugkaron. Tarong lab, pag tarunga jud ko lab. Lab. Tarunga. Lab ay sige lab na ko, wa ka kaila ra ba? Wa ko kaila nimo, wa ka kaila nako. Kinsa ori ka gas siksi ka tinuod Lab, pero. ingana na lang day ka lab, abig na kay kuy lain lab. Wala ka kailan ako. Hoy, FYI ang type na ko nga lawas nga mga babae ing ani, ha? Nga naay Bill program ni Lab, President ingon Duterte. niya ka lab ha, nga sexy kay ko lab. Ingon ka na ako, gwapa kay ko lab. Hindi ka ganan na ng mga bilbilon lab. Ya man. Sulti ka na. Wala oy, wa ko kaila lagi ana lab patakpa Lab, man ka. kabit lab. Sakita sa imong gibuhat lab. Uy. Gisakitan ka? Kasal man mi niya. Hoy, si Kasal Bako. mo? Oo, kasal me. Kung gisakitan ka basta kung gisakitan. Sure ka nga kasal mo? Oo, kasal me. Uy, unsa naman ikaw? Kani ihani kan tulo kasi ihani, ihani gikan. Ihani gikan. Kani tulo. Wa man gani ko napalit ako ang singsing niya mo palit lang ko nimo. Ako bisa usa ka singsing wa jud ko nimo tagay lab pero iha tulo. Ah, grabihan naman pud ani lab. Love. Sila lab ya. Pilian, love. Atong mga anak, love. Duhay kayo, love. Unsa na lang ang buhay nila, love. Mga anak. Ilang amahan oy, di man ako amahan imong anak, nayabag man ka kinsa man ka. Grabe nga na lang ka, love. Alam ha? Daghan mo anak nimo nga? Ha? Daghan mo anak? Tulo gani anak na mo. Gabihan mo lang. Wa ba gani kung kahimog anak usa na sige ra man ko. Nagsige ra ko ulo niya makahimo na no ko Bantog unsa. ka di ay. Bantog ka di nga wa ni siya ginikanan gipalaylan nako. Kay minyo din ni siya di ay. Ingon siya patay na iyang ginikanan. Dili boy. Ang iyang mama magpapanasa mo ah. May rasan ako tong paduawon ilang kalag unya eh. Ipakalag gyud ka sa mama papa. Matay na dugay ra nang na mahuway dito sa kanang bang village nga kanang tahimik village. Grabe naman yung butbutan ni mo, love. Grabe yung butbutan ni mo. But uy alab tuon. Te nga na mi anak te. Lab tuon ako. Ay, kukun na. Ay, kukun na. Agoy. Unsa mo Nga to? amoy anak. Nga amoy anak saryo. Wala. Wa ko kailan ano unsa man ang taon ni ay. Nga na ka wala na kakailabig na Tuon anak ako ba? Ang sa lain lain lain. Wala wa ko kailan alam uy kinsa ra niya. Saryo mo dinay pa jud ka. Ikaw mo is bubay, nagilak-gilak man gay ng bubay. Nga pa jud anak. Ha pagaba lang kag main tawhana ka ha. Unsa na pagkabay? Ah, nga amoy anak. Wala ko kaila lagi anak. Ngano inyo mong gumpa anak ko Sorry jud kayo. Wala nagkalit. ko kabaw nga kasado ba day mo? Pila mo katuig kasal? 2 years no. Sa 2 years. Puro gaba. Simbak ko palayo. Pito ka lang, pito ka bunto dito na mo, kutob. minyo na day mo? Minyo naman me. Pila ba mo katuig? 1 year kapin. Ah, kami. 5 years na me. Grabing bakak ni mo na bantod karon jud ay. Di ko kada di Kinsa man yung taong kaday oy, kinsa man taong kang kaliwat oy. Miss, sorry jud kayo, miss. Sorry jud kayo, miss. Wa jud ko kabaw nga kasado. Nindot unta kag pilok day. Pero nangarera kang nagsamok-samok. Hilom na saryo, hilom na. Tangan jog PBC Hilom na. na imong. Love. Wala na may gatas sa mga bata, love. Ikaw, gadit-dit lang ka diri, love. Ay, gatas oy. Miss, miss. Wa ko'y labot anay mong anak intaon oy, ma'am taong kay ka amot. Nagba na mo anak. Love, Sa man? give up na ko. Si give up oy nga wa man ko kailanan. Love, Ayaw. tuon ako ba wala ko kailana na unsa man Wala ka. ko ng baba nimo. Ayaw na. Ayaw na. Ayaw lagi tuo ana. Giinan ka nga dili na ko. Unsa dili na Na ka? mo'y anak. Kasado mong duha. Wala lagi ko kailanan niya la maluoy. Karon man nakakaila kay naabot man siya. Kung wala pa ni siya naabot. Ha? Tuo intaon ako oy. Kung unsaon lagi na ko pagtuon nimo? Di ka mo isubay. Kinasubangan na to. Di jud ko maluoy anak kay wa man ko kailana. Isa na sayo pa na Ay, siya. sinab yabag ni nabuang ni bay. Basin. Basin. Inani ka gwapa? Mayon kag basin? Inani ka siksiha? Mayon kag basin? Dili bisag kaliwat ang hagbuang oroy nya kinahanglan bahinlan biday batig naong para mabuang. Unsa Di man? na ako na bahala kaya. Hoy! Hala. Ano yan to? Manentang ka. Eh, binig kaliwat, tigbuang. Ano, mentang naging buwag, mentang ka. Oy, Valentine's, Ron. Oh, Valentine's. Kano sa pang balin subtraction? Ah, ano man? Ah, gibuwagan ko. Sa time pa yun sa Valentine's. Ano, miss? NANI? Ano ko kinsa? Kinsa ba yun? Kinsa ka? Kinsa ka? Ha? Kinsa ka? Sakit bala ka.